Ang musunod nga programa binayran. Bisan unsa nga hunahuna og opinyon nga malitok sa nagdumala niini, iya ra kini ug walay labot ang istasyon. Bisan ang barukanan nga ipadayag sa nagdumala sa musunod nga programa, wa magpasabot nga mausab kini ang gibarukan sa tagdumala niini nga sibiyahan. Daghang salamat. Mabatid na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon, ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV man sa Facebook page ang programang nagatug sa espirituhanong pagtuo. Mga langitnong lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist na si Juan Ronilo Mangalos ug mga kauban. Mga kaigsunan o mga mahalamong tigpaminaw, nini karong higayuna ano sab kini ang programa sa PBCM on Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persons Incorporated. O kini ang iyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, pinasingkasing nga magadapit kaninyo nga unta ning tungura karon na kapag paluna na kamo sa inyong tagsa-tagsa ka namutangan para mapatalingmugan kini makamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan sa mga nakasulat lamang sa Biblia. Kung may basahon man nga referensya nga gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia, makamaturan kini mapuslanon nga makaatod kanato sa kaluwasan. O ining tungura karon among mga mainitong pagpangamustanok sa tanan nga mga kaigsunan sa nagakalilain nga mga dapit di nagasudong kanamo o nagapatalingon kanato o among mga panghinaot nga ugma mao na ang ato ang celebration, spiritual celebration ang Agosto 19 kay may nga timan-an nato ang pag-attender importante usab kana sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka pagpahigayon niya sa atong pag-attender sa atong gitawag og celebration or conference, no? Ang March 10 in honor of Princess Liberty o ang spiritual birthday celebration August 19 para sa kang master o ang December 29. Og nini karong tungura magapaila pa ang uban pang mga ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan, kini si Brother Rene Telebrico, gani pa ang kauban nga ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan, kini karon inyong igsuon Brother Mario Arlitot Sabit magapag-iguban karon kining usa ka taknang tulumanon mga langit mong lamdag sa kinabuhi aron sa papadayon mga kaigsunan ihatag ko kamusong uban pang ministro. Kamusta kaninyo mga kaigalaan ug kaigsunan, kini usab si Brother Rumi Rama Kamos magapag-iguban sa kataknang tulumanon mga langit mong lamdag sa kinabuhi. O garon sa pagpadayon, magpaila pa karon uban pang ministro. Mga kaigsunan ug mga kaigalaan, kumusta kaninyo tanan? Kini ang inyong alagad sa kanginan, Brother Hermogenes Magarayo katambayayong ninihigyo na karon sa paghatod sa mga maturan nga kaninyo ug ninihigyo na kauban pa sa pagka-ministro. Kumusta ug maayong pagpaminaw usab kanatong tanan mga kahigalaan ug mga kaigsunan. Sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos moy usa nga inyong makauban ni karong higayuna. Og ingon ini nga oras kita mga kaigsunan matag adlawng Domingo og live usab kita sa Facebook. O kung gusto usab kamo mutan-aw kanamo sa YouTube ang inyong pagabuhaton ni KN lang RPN DXKO mga langit ng lamdag sa kinabuhi nang masudog mga programa sa PBCM. O ang atong programa mga kaigsunan, mga langit ng lamdag sa kinabuhi, mabati usab nining sibihan nga inyong gipaminawan dinhi sa DXDR Dipolog, alas 12 ngadto sa launa kita ang takna sa gaponon matag adlawng Domingo. Dinhi sa DXMM-FM Calamba, Misamis Occidental, alas 7 ngadto, alas 7 matapos magsugod sa alas 6 matag adlawng Domingo sa buntag, alas 6 ngadto sa alas 7 sa buntag.
Kumusta sa panimalay ni Brother Harilood o sa Chapter President Brother Pilifi Manlot. Mabati usab dinini sibihan sa DYLE sa Cebu City alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kautuon matag adlawng Domingo. Mabati usab nining sibihan sa Bay Radio 105.5 Y Kurat FM Balingasag Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab nining sibihan sa Power Radio 97.9 FM Villanueva, Misamis Oriental, alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab nining sibihan sa Radyo Ultra Dix Ario, alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon matag adlawng Domingo. Mabati usab nining sibihan sa Radyo Bandira Iligan City 100.9 News FM, alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Mabati usab nining sibihan sa RMN DXPR Pagadian City alauna ngadto sa launay midyang tagna sa kahaponon matag adlawng Domingo. O gatong gusto magpadangat sa mga pangutana mga kaigsunan, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 sa Smart 0908-3938-768. Akong mga panimbaya sa mga kaigsunan nga nagasudong kanato via Facebook dinas tinipong bansa sa Amerika. Una kang Brother Nicky Hermias o kang Miguel Hermias, kang Sister Laila Harrison, kang Char Hermias, o kang Charmin Gabalio. O kanimo Brother Nick, nagasudog ikaw karon sa Facebook, nakita mi nimo o pasalamat kay si Reverend Brother Nick sa imong gipadalang donation no niya atong ipakita niya dinhi ang mga ngalan sa nagapadala gikan diha kaninyo akong pagabasahon. Una, mao ni siya from Justina and Juanito Hermias and family. Miguel Mike Hermias, Juanito Jr., Johnny Hermias, Holalia or Laila Harrison, Alegriano Al Hermias, Carminia Char Hermias, Rever Lilita or Lily Barton, og Nicomedos Niki Luloy Hermias. Kaninyo tanan mga kaigsunan diya sa tinipong bansa, mga Hermias family og ni Barton. Daghan kayong salamat, nadawat na ni Reverend ang inyong gipadala. O dugang sa atong mga panimbaya mga kaigsunan, sa mga kaigsunan nga nagasudong kanato ni Brother Danny Ayang Ginas Ormoc City ug sa imong pamilya, sa higala nga kanunay nagsunod din sa Bunaon Siato, Negros Oriental, Brother Romeo Di Maula ug sa imong pamilya. Sa tanan nga nagasudpong ug nagapaminaw kanato sa radyo ug nagasudong sa Facebook, mayong pagpaminaw kaninyong tanan. Aron sa pagisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong pag-isgutan mga mahal namong tigpaminaw sa mga nagsunod kadamo tungod kay ang baruganan sa pagtulon ang PBCM na ipasikad nga diri matuman sa halang silangan kon sa katumanan niini katumanan ang Pilipinas. Nasayod kami nga dili lamang ang Pilipinas na may gitawag og Far East. Pero nganong na hapunta dinhi tungod kay ang pagdulunan nga magwali og Espiritu Santo matuman man sa paghulagway sa nasod nga halayon silangan o walay lain natuman diri sa Pilipinas. O kining katarungan gina-oppose ni Mitchell Bendilio ang pastor sa Seventh-day Adventist, no? Tungod kay sa pagsabot niya wala man ko'y mabasa sa Biblia litra por litra nga Pilipinas. Pero mayong timan-an nga sa Biblia tanan nga nasod nasulod ug nasulat na sa Biblia pero kung ikarga tanan ang matag ngalan dako-dako na o baga-baga na ang panid niya na. Para mahatagan natong pagtagad atong kwaon ang iyang mga punto bredrone diin nga matod pa niya wala gid kuno nato tubaga tuod man dugay-dugay na gid hinuon kay tud sa nakapakadaghan niyang mga kinabuang ba nga mga pangutana gani ngay ato dili niya tubagon
dili niya lahutayan, mangita lang siya og mga porsyon ba na pinasikat nini ato magisaad sa mga kahigalaan nga makalaom kamo kay tungod kay kung doon ay mga nangabinbin amo man nga ipabati ang mga gipamahayag niya. Okay, Brother Ronnie? At yato ibabati mga kaigsonan ang tingog sa pastor sa Sabadista, Mitchell Bindilio, mahitungod siyang pagsupat nga nagpahayag ni nga ang paglutaw sa katawhan nga magdala sa balita pinagi sa Espiritu Santo dinhi sa layong silangan. Supat niya. Niya atong paminawan ang iyang pahayag. Okay, atong nabati, Reverend, ang pahayag sa pastor sa Sabadista, Mitchell Bindilio, magsupak siya, at kining Pilipinas wala mahimutang sa Far East, kay matod pa niya, ang Pilipinas na nahimutang sa Southeast Asia. Okay, matod pa lagi sa atong nabati, mga kaigalaan, ingon pa niya nga, kung imong tan-aon, mga kaigsunan, matod pa niya, wala gyud nila pagtubaga. Oy, kay masupalpal man sila ani. Matod pa niya, wa kuno na mo tubaga. Ingon din siya, ato pod nga gikuan ang Far East nila ba? Wala gyud na nila gukura. Matod pa niya, kabantay mo. Manang iyang statement. Ato lang i-recap, mga kaigsunan, matod pa niya, to refresh sa atong tigpaminaw. Kunya ato pod nga gikuan pod ang Far East nila ba nga Philippine Far East nga once use rana matod pa niya kausara kuno na gamita pero mahimong Far East ang Philippines kung ang sentro ang Western Europe kung sentro kuno sa Western Europe mo kuno nga mahimong Far East ang Pilipinas pero sa biblical dili man to kay Ezekiel 5:5 ang sentro Jerusaleman. Di wala ang Pilipinas, Far East, wala daw tubaga. Okay, mo nay bantayan ninyo mga kaigsonan nga ang ilang pasiatab gitubagod kuno nila, wa gyud. Matapan niya, wa gyud kuno. Na karon dinhi nagpalain siya Bredrone nga ang Pilipinas kuno once use ra kuno ni nga gitawag og Far East kay mahimo lang kuno nga Far East ang Pilipinas kung ang sentro ang Western Europe. Kung maoy himuong sentro tong Western Europe, mahimong Far East ang Pilipinas. Pero sa biblical dili man to kay ang Ezekiel 5:5 ang sentro man ang Jerusalem di mo yang buti pasabot nga kung masentro na di ay ang Jerusalem di ma-Far East lugar ang Jerusalem. Giyon sa kinin niya pagkwenta, Bradone. Yeah. Sa gitawag og Philippine History by Gregorio Ips. Kini gitawag a brief history by Juan. Ang nagsulat niya na Leandro Fernandez. It's Fernandez. Ang sentro diri sa Pilipinas kung hisgutan, wa maghisgot nga ang kasaysayan niya na nahimo bang sentro ang Pilipinas gumikan kay kung ang sentro ang Western Europe mahimong Far East ang Pilipinas ingon niya na ba ang statement sa mga historian o ba ra na ni Bindilio? Ang pagbahayag Reverend matod pa ni Alejandro H. Fernandez
sa pagpahayag nga kining Sa A Brief History of the Philippines. A Brief History of the Philippines, page 114. Ingon kini sa pagpahayag nga in Legazpi's time, Manila seems to have been the leading commercial center in the Philippines. It was the center of trade of the Far East. Matod pa, sa pagpahayag Leandro H. Fernandez sa Brief History of the Philippines, nga kining Pilipinas sa panahon ni Legazpi o ang Manila, sentro sa komersyo din sa Pilipinas, o kini Manila nga niya sa Pilipinas, sentro sa patigayon nga nahimutang sa halayong silangan. Busa, ang history sa A Brief History of the Philippines by Leandro H. Fernandez sa page 114, kung magisgotag sentro sa negosyo diri sa Pilipinas, ang Manila, mga kaigalaan, pero tungod kay ang Manila naaman sa sulod sa Pilipinas, ang pagulagway sa Pilipinas gingon nga ani ana sa halayong silangan. Wa mag-ingon tungod kay siya na sentro manggod sa Europe o sentro sa Europe mo na lugar nga maingon niya na ang Pilipinas sa Far East. Pagkalayo ra. Gani sumala sa uban nga mga pagpamatuod badrone sa gisgutan sa kining Ionic Nation, mga mahalamong tigpaminaw, nga ang nagapayag nini si Sonia Imsaidi o si Gregorio Imsaidi sa gitawag o nga libro nga The Philippines Ionic Nation, second edition, yung History of the Republic of the Philippines, page 16. Gingon, although most of its rich mineral resources are still underdeveloped, the Philippines is already the largest copper and chromite producer in the Far East. Ang gipasabot nga bisan tuod og wala pa matikad sa husto ang madagaya nga tinubdan sa kinayahan, ang Pilipinas mauna ang pinakadako nga nagmina sa copper o chromite sa halayong silangan. Kung maghisgot ang pinakadako nga nagmina sa chromite o copper sa Pilipinas, ang Pilipinas giingonag halayong silangan, mga mahal nga tigpaminaw. Wala mag-ingon nga sama atong mga pamahayag ni Mitchell Bendelio. Karon, pag magisgot punta og Far East, iyang gibatbat ang Ezekiel kapitulo 5 versikulo 5 atong basahon, no? Ang Ezekiel 5:5. Ingon ini ang atong mabasa. Mo kini ang giingon sa Ginoong Jehova. Mo kini ang Jerusalem nga matod pa mo kini ang Jerusalem gipahamutan ko siya taliwala sa mga nasod ug ang kayutaan nagalibot kaniya. Unya kay naaman sa taliwala ang Jerusalem unsa day yung pagtuo? Kasi iyang gihuna-huna na Brad Ronnie nga Brad Bakaray nga Far East na Ang Jerusalem. oh. Sa mga high-tech naman ta karon Brad Ronnie. Kung atong ipangutana pinagi sa Google or YouTube, atong makita pila ba nga nasulod diha sa gitawag og halayong silangan ba doon Okay, tungod ti high-tech ka, pwede na itong i-search o mga tanatag pila ka nasod nga nasulod sa halayong silangan, mahatag dahil na, kay high-tech naman. O ang listahan, or kinanggingon, which are the countries of the Far East, asa kuno ang mga nasod nga nahimutang sa halayong silangan. Adunay 20 kabuk o 20 countries. Usahaw na ko ha. Number 1, China. Dayon, Hong Kong, Macau, Japan, Mongolia, North Korea, South Korea, Taiwan, Brunei, Cambodia, East Timor, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, kanhi Burma, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam o Gracia. 20 ka nasod na ani sila nahimutang sa halayong silangan or Far East. So magisgot din tag Far East mga kaigsunan, gingon day na, ay tigya pang pwede mo matanaw sa Google. List of the cities in the Far East by population. Ang Far East,
Nabahin kini sa East Asia, South Asia, Southeast Asia. Nga ang East Asia mao ng China, Japan, North Korea, South Korea, Mongolia, Taiwan. Ang South Asia mo ng Bangladesh, India, Pakistan. Ang Southeast Asia mo ng Brunei, Cambodia, East Timor, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam. So gilangkuban sa 20 ka nasod na himutang sa Far East kon halayong silangan. Muna mga kaigalaan, nakaroon na ang atong susihon, kung nabasa man o gisgut-gisgutan ni Mitchell Benigno ang Ezekiel Kapitulo 5, versikulo 5 nga mao kini ang gingon sa Ginoong Jehova, mao kini ang Jerusalem, gipahamutan ko siya sa taliwala sa mga nasod ug ang kayutaan nagalibot kaniya. Kini bang Jerusalem nabutang ba na sa kay nabahin man ang silangan, mga kaigalaan. Gitawag na ay nabilong sa gitawag og Near East, haduol nga silangan. Og na gitawag og Middle East, kung kinatung-ang silangan. Unya, ang gitawag og Far East, kung halayong silangan. Kini bang Jerusalem, mga kaigalaan, nabilong ba sa Far East? Sa gibat-bat kaganina sa 20 ka nasod, wa gyud mabutang ang Jerusalem nga halayong silangan. Hain ba nabilong ang Jerusalem bradone sumala sa mga pagpamatuod sa mga priba nga atong gamiton? Okay, atong pag-search sa Google mga kaigsunan, sa atong pagsusi asa na-locate where Jerusalem located, naadri gingon no, Jerusalem, capital of Israel. Jerusalem is a city in the Middle East located on a plateau in the Judean mountains. Ang Jerusalem, Reverend, sa atong pagsusi, wala sa Far East, oy Bindilyo. Wala sa Far East, kundi ang Jerusalem nga giingob kapital sa Israel nahimutang sa Middle East. Karon, pag magsugod ta mga kaigalaan, Brad, makarayo, sa sinugdan ang Dios. Ang Dios usa lang gyud ka pinulungan sa katawhan sa sinugdanan mga kaigalaan. Pero niabot ang panahon nga gidaghana ang lain-lain o gidaghana ang mga pinulungan. Pag gidaghana sa Dios ang pinulungan, nagpasabot nga naana nasulod na diana ang tanang mga pinulungan sa nagkalalain nga mga nasod o labi na dinhi sa atong nasod nga Pilipinas. Hay ang priba niya na wa lang ignag kini nga sinultian na nas Pilipinas pero imo na nang masabot sa Biblia. Hain Brad, makarayo ang pagpamatuod niya. Sa Henesis Kapitulo 11, versikulo 1 hangtod versikulo 9. Giingon, ug ang tibuok nga yuta may usa ka sinultihan sa ato pab. Daghan ang mga tao sa tibuok nga yuta sa pinasugdan pero sa nabasa nato usa ra gyud ka pinulungan, usa ka sinultihan. Ug usa-usab ka pinulungan. Ug nahitabo sa mipanaw sila sa sidlakan, hingkaplagan nila ang usa ka patag sa yuta sa Sinar, ug didto mingpuyo sila. Ug sila nasig-ingon ang usa sa usa, umari kamo magbuhat kita og tisa. Ug pagbahon ta og maayo, ug sila may tisa nga gigamit nga alili sa bato. Ug may salog nga alili sa apog. Ug miingon sila, umari kamo magbuhat kita alang kanato og usa ka lungsod, ug usa ka turi nga ang iyang ibubungan moabot sa langit. Ug kita magbuhat alang kanato og usa ka ngalan kay tingali unya kita pagpatlaagon sa layo sa tibuok nga naong sa yuta. Ug nanaog si Yuba sa pagtan-aw sa lungsod ug sa turi nga gitukod sa mga anak sa mga tao. Ug miingon si Yuba niya karon, sila usa lamang ka lungsod ug may usa lamang ka pinulungan tuos tagkadiyot sa pinasugdan para sa Dios. Usa ra gyud ka lungsod, usa ra gyud ka pinulungan sa tibuok kalibutan. Silang tanan gingon dayon pagpayag ug kini mao ang ginasugdan nila sa pagbuhat ug karon walay bisan unsa nga makapugong kanila sa ilang ginahuna-huna nga buhaton. Umari kamo matud pa sa Dios, mga naog kita o lahugayon nato ang ilang mga sinultihan aron sila dili na makasabot
sa sinultian sa usa ug usa, busa gipapatlaag sila ni Hiyuba sa halayo ngadto sa ibabaw sa naong sa tibuok nga yuta. Mao na ning pagbahin-bahin na dayon sa mga tao sa matag dapit, mga nasod nga ilang gipuy-an kay gibahin-bahin naman sa Dios. Papatlaag naman sila, asa sila dapit manimuyo o gibiyaan nila o giingon dayon ang pagtukod sa lungsod. Tungod niini ang ngalan ni adtong ginganlag Babil kay didto gilahugay ni Hiyuba ang sinultihan sa tibuok nga yuta ug gikan didto gipapatlaag sila sa naong sa tibuok nga yuta. Kini ang sinugdanan sa pagdaghan sa nagkalain-laing kanasuran, wa lang i-record dire, pero sa diyang gipapatlaag na sila sa Dios diha sila manimuyo, mo nang pagbahin-bahin sa mga kanasuran sa matag dapit diin kana plano sa Dios ug iyan ang gisulti daan sa pinasugdan nga usara gyud ka pinulungan, usara pod ka lungsod. Pagbahin na sa Dios mao na ning makwenta na ang mga nagkalain-laing kanasuran, makwenta na pod og ang matag ngalan sa mga nasod og naa na dayon mo gawas ang nagkalain-lain nga mga pinulungan sa matag kanasuran diin na nimuyo ang mga katawhan diri sa kalibutan. Sa dinhi pa lang daan, mga malamong tigpaminaw, na lugar diya masud ang Pilipinas. So alang igna. Unya kay naaman ng lusot na ang nagkakalilaing pinulungan. Nabilin lugar nga gihiklin ang Pilipinas nini. Busa dinhi pa lang daan, nang gawas na ang mga lain-lain nga sinultian. Ayon pa ang dugang payag sa Biblia nga may migawas na diyon nga mga lain nga mga pinulungan, Brad Mario, sumala sa nakasulat sa Biblia. Dinhi mabasa nato rin sa nakasulat sa basahon sa Juan sa iyang kapitulo 19 versikulo 18 hangtod sa 20, giingon dinhi sa pagpahayag, giingon og didto ilang gilansang siya sa cross uban sa duha ka tao ang matag-usa sa kilid, basig ka kilid og si Jesus sa tinuwala nila og si Pilato usab nagsulat og usa ka pahibalo og kini iyang gibutang sa uluhan sa cross. Ang pahibalo nag-ingon si Jesus nga taga Nazaret ang hari sa mga Hudiyo. Daghan sa mga Hudiyo nakabasa sa maong pahibalo kay ang dapit diin didto si Jesus gilansang sa cross haduol raman sa syudad ug kini gisulat man sa mga pinulungan nga Hebrewhanon, Latin ug Grisyanhon sumala sa pagpayag Reverend. Sa atong nabasa sa Biblia, Sa mabasa sa Juan sa iyang kapitulo 19 versikulo 18 hangtod sa 20. sumala sa nabasa mga mahal namong tigpaminaw sa nakasulat, dinhi nakita nga nagsulat si Pilato nga si Kristo hari sa mga hari. No, unya ang pagsulat niya gisulat pinagi sa Latin o sa Grisyanhon kaning Grigo nga pinulungan o sa gitawag og Hebrewhanon. Muna, pero sa pinasugdan, usa lang ang gitawag og pinulungan. Pero pagpakita nini, pananglitan ba ngalan Pedro, o sa ato anak Pedro, pero ana sa Amerika, gitawag na nag-Peter. Pero mura na siyang pasabot. Busa ang Biblia, nagapayag nga aduna gyud di ay pagpasabot nga gipalain ang pagkasulti, pero maura ang gipasabot niya na. Hain ang dugang puriba sumala sa Biblia, Brad Rome. Diniribiri na itong nabasa sa pinadayag sa iyang kapitulo 9, versikulo 11, nag-iingon dinhi. Sa paghari kanila dihay ilang gipakahari nga mao ang manulunda sa kahilatman nga walay kinutuban nga ang iyang ngalan sa pinulungan Hebrewhanon mao si Abaddon o sa pinulungan Grisyanhon siya gihanlan si Apollyon. Kita mo na nikuha tag usa ka ehemplo mga kagalaan para ipakita ba nga
maura ni siya ang gipasabot. Pero kay nagpahayag man lagi og lain-lain nga pinulungan sa gibasa ni Brad Rumi, ang pinadi Kapitulo 9, versikulo 11, nagpahayag lugar nga doon ay gitawag diri nga manulunda nga hari nga mao ang manulunda sa kahiladman nga walay kinutuban, nga ang iyangalan kung sa pinulungan nga Hebreanon mao si Abaddon. Pero kung dito na ni sa pinulungan nga Gresyanon o sa Grigo, tawgon ni siya Apollyon. Kung watay kalibutan, kinsa man na si Abaddon, nakakita ka ni Apollyon, kay dito man nga pinulungan, ambot na sara to. Pero kato day si Apollyon, mo si Abaddon. Gana day si Abaddon, mo si Apollyon o Apollyon, mo na si Abaddon. Suli-sulion, maora na ang gipasabot. Nakaron, para atong ipakita nga nigawas ang daghan nga mga nasod, tungod kay plano sa Dios, nisod na diya ang Pilipinas, walang inang. Apil na ani ang Pilipinas. Kay kung wa maapil ang Pilipinas, nganong na Pilipinas, pero dili sad direkta o diretson nga Pilipinas mga malamong tigpaminaw. Kaya nga atong nasod sa una wa paningalay og Pilipinas pag-abot na ni Magellan dinhi nga discovery ni mao diha nagsugod nga gitawag ni Pilipinas. Ato sang basahon nga plano na sa Dios dito pa sa kang Abraham nga magbuhat na siya daghan nga mga nasod. Ay nang prueba brethren. Anya Reverend, sumala din ni sa Genesis Kapitulo 17, versikulo 1, ngadto sa 6 ang ingon sumala sa balang kasulatan. Og sa may panuigon si Abram, nga kasyaman og siyam katuig, mitungha kaniya si Jehova, og mingon kaniya, ako mo ang Dios nga makagagahom sa nga tanan, lumakaw ka sa tubangan ko, og magmahimpit ka. Og magabuhat ako og akong pagigsad sa taliwala kanako kanimo, o pagapadaghanon ko ikaw sa hilabihan gayud. Unya si Abram miapa og ang Dios misulti kaniya nga nagaingon. Matungod kanako tanawa ang akong pagigsad ana kanimo, mahimo ikaw nga amahan sa daghanan nga mga nasod, og ang imong ngalan dili na paganganlan nga Abram, kundi si Abraham ang imong ngalan. Kay ikaw gibuhat ko nga amahan sa daghanan nga mga nasod, ug ikaw pagadaghanon ko sa hilabihan gayud, og magabuhat ako og mga nasod gikan kanimo og mga hari magagikan kanimo. Oh. Kitaon mo nagsugod gikan kang Abraham, gimo si Abraham nga amahan sa daghanang mga nasod. Dili nga siya nahimong amahan di katong naa sa mga nasod, iyan ang mga anak di kay iyan ang pakighilawasan. Taliwala nga siya adunay asawa nga si Sarah ug si Agar. Muna nga diha lugar magagikan ang mga hari o ang mga nasod magagikan kang Abraham. Di pag-ingog mga nasod, musulod na diha ang Amerika o haing nga nasod, ang Pilipinas o uban pang mga nasod. Dahil pagsugod para mo daghan, kay dili man mahimong nasod nga walay tao, ang tao man mo'y nakapahimong nasod sa usa ka nasod, ay nang priba niya na brethren sumala sa gipakita sa Biblia. Anya basahon ko sa Genesis Kapitulo 25, versikulo 21 at 26. Ingon ini ang nakasulat sa balang kasulatan. Og nangamuyo si Isaac kang Jehova alang sa iyang asawa tungod kay siya apuli. Og miuyon si Jehova og nanamkon si Rebeka ang iyang asawa ni Isaac. Og ang mga anak nga nagbusog diha sa sulod niya. Og mingon siya, kung mao kini, ngano nga mabuhi pa ako? Og siya miadto sa pagpangutana kang Jehova. Og siya ba mitubag kaniya? Adunay duruha ka nasod sa sulod nimo. Og ang duruha ka katawhan pagabahinon gikan sa sulod sa imong ginhawaan. Og ang usa ka katawhan labing malig-on kaysa usa ka katawhan. Og ang magulang mag-aalagad sa manghod. Og sa natuman na ang iyang mga adlaw sa pag-anak, aniya karon diay kaluha sa iyang taguangkan. Og ang nahauna nga mingula bulagaw ang tibok nga lawas, balhiboon ingon sa usa ka bisti nga gisapawan og balhibo. Og gihinganlan nila ang iyang ngalan si Esau. Og sa ulay migula ang iyang igsoon nga lalaki nga mikupot ang iyang kamot sa tikod ni Esau, og gihinganlan ang iyang ngalan si Jacob, og si Isaac may punuigon nga kanumang katuig sa iyang pag-anak kanila. Busa sa nakita nato,
sa Dios giingna na si Rebecca nga asawa ni Isaac nga anak ni Abraham nga gingon nga adunay duruha ka nasod sa sulod nimo og duruha ka katawan di mabahin na diyon. Si Esau mga mahal nga tigpaminaw ang atong nakita sumala sa Biblia nga duruha ka nasod ang nagpakita dinhi. Duruha ka katawhan nga managlahi. Ang usa kusgan, ang isa lugar medyo huyang. Diha nagisimbolo sa atong nabasa sa nakasulat sa Biblia. Pero pag magisgot ta og nagkalalain na dayon nga mga pinulungan sa matag nasod, wala daw usa ka sinultihan niya ng nasura nga walay kahulugan niya na. Ay, ang prueba, brethren, sumala sa pagpamatod sa Biblia. Ano basahon ko nakasulat sa unang Korinto, Kapitulo 14, versikulo 10, mga kaigsunan, ang akong pagbasahon inyong paminawa. Ingon ini ang nakasulat sa balaang kasulatan sa akong pagbasahon. Sa pagkatinuod, ingon ini, adunay daghan nga nagkalanglaing mga pinulungan dinhi sa kalibutan. Ug walay usa niini atong mga pinulungan nga walay kahulugan. Di nakita nato mga kagalaan nga gitinaw nga sa pagkatinuod daw adunay daghan og nagkalalaing mga pinulungan dinhi sa kalibutan. Lugar masud na ani ang Pilipinas. Anya gingon og walay usa nini nga walay kahulugan, nagi kahulugan yan na. Og di ta makasabot sa English gihubad na ay magpahayag nato, masabta na gyud gyapon nato bisan tuod og lain-lain og pinulungan. Pero pagpakita gitug-an ba sa bag-ong tugod ba makarayo nga Dios yun ang nagbuhat sa nagkalalain nga mga sud aron papuy-an. Unya naa na din nasulod niya na ang laing-laing nasod labi na ang Pilipinas, walang inag Pilipinas. Sa pagpasabot na sa mga apostolis, pagwali na nila, gipadayag dayon nila, si Apostol Pablo nag-explikar nga ang nagbuhat sa nagkalain-lain kanasuran ang Dios yun. Bisan pa sa mga tao nga nagpuyo, bisan pa sa mga pinulungan, na diris nakasulat sa 17 versikulo 24-28, ang Dios nga mao ang nagbuhat sa kalibutan ug sa tanang butang ani ini maingon nga Ginoo man siya sa langit ug sa yuta, wala magpuyo diya sa mga templo nga binuhat sa kamot, ni pag-aalagaran siya sa mga kamot sa tao nga daw may panginahanglan pa siya. Sanglit siya gayod mauman gani ang naghatag sa kinabuhi o gininhawa sa tanang butang ngadto sa tanang mga tao. Siya mao ang nagbuhat sa tanang nasod. Pos kung kadiyot pag-ingon sa tanang nasod. Tanan nga nasod, Dios mo ay nagbuhat ana o kay ang Pilipinas nasod, Dios mo ay nagbuhat gingon sa katawhan gikan sa usa ka tawo aron papuy-on sa tanang dapit sa yuta sa nagkalain-laing kanasuran. Tapos niya maandam ang mga gitagal nga kapanahunan o ang mga utlanan mo nang postag kadiyot kanang giingog mga utlanan mo na nga ang matag nasod dunay mga boundary ba, dunay mga utlanan nga gibutang sa Dios. Giexplikar na sa mga apostolis daan mo nang sa matag nasod na ay utlanan gyud ana dunay boundary nga gipahimutang din ang nasulod ana iya anang nasura. Giingon sa pagpahayag sa mga dapit nga ilang pagapuy-an aron sila mangita sa Dios basin pag ila siyang mahikaplagan o mahikapan o magkaplagan bisan tuod nga siya dili ra halayo gikan sa matag usa kanato kay diha kaniya kita na nga buhi og nagalihok og nagalungtad og matod pa usab gani sa inyong mga magbabalak kay siya sa pagkatinuod kita iyang kaliwat. Karon nakita nato mga mahal nga tigpaminaw nga nagasunod kanamo sa pagsud-ong nining among programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Nakita nato nga plano niya nga pagbuhat niya sa tanang mga nasod aron ang mga tao papuy-on niya ng nasura kung asa sila nabilong. Usa sa iyang tuyo nga aron sila pagpuyo na nagbutang siyang mga utlanan borderline
boundary para dili na mahilabtan. Para sa ato abang nasod ba, atong Pilipinas nga atoan ng West Philippine Sea niya na nanulod diha karon nga nahagit ang atong mga militarya kay di naman manangit sa atong nasod, wala na may respeto ang China lugar. Pero mo na nga, ang punto lang, masuko gyud di ay ta og sudlan ang atong boundary nga wala may pagtugot ba, busa mo na, pero pagpapuyo na sa Dios sa mga katawhan, ang iyang plano, aron sila mangita sa Dios. Doon na di ay sugo dayon sa Dios sa pagpapangita. Mao nga arita sa Dios sa pagpapangita nga kung magisgot ta og nasod, basahon ko ang nakasulat sa Biblia. Dinhi sa Isaias kapitulo 49, versikulo 12, kini ang atong mabasa. Anya karon kini sila magagikan sa halayo. O anya karon kini sila gikan sa mianan. O gikan sa kasadpan. O kini sila gikan sa yuta sa sinim. Sa putnot diri mga kaigalan nga dunay mga katawhan nga gikan sa yuta sa sinim. Diri gibutang sa footnote, sinim, tingali mao ang China. Sa ato pa, nakita na nato nga nag-una na nga nakangalan na ang Biblia og China. Og nakahibaluta nga kung sa mga history nga ang China nabilong sa Far East, di na ikalimod nga ang Biblia makahisgot yung Far East kay naaga ni China. Unya, og Far East, depende. Kay daghan man ang pagbahin na asa kini nahimutang sa Middle East ba, kinatong ang silangan o sa Near East ba o sa Far East kung halayong silangan. Na, kining gitawag og sinim, Brad Ronnie, kung tanaw na to ang Smith's Bible Dictionary, giyon sa pagpahayag, kini ba yun? Nabilong sa China? Nabilong gyud sa China, nabilang gawas nga sa footnote yatag sa Isaias 49:12 nga tingali mo ang China kining sinim. Dinhi sa Smith's Bible Dictionary sa page 637, China gyud ang ipasabot niya na. Akong basahon, gingon dinhi sinim. A people noticed in Isaiah chapter 49 verse 12 as living at the extremity of the known world. They may be identified with the classical sense the inhabitants of the southern part of China. Sa ato pa, kini diyang sinim, gingon kini nga mga nagapuyo sa kining gingon nga breaking point, kining gingon extremity sa nailan nga kalibutan. Unya na-identify ni siya nga ang mga pumuluyo ni kining inhabitants ana sa habagatang parte sa China. Oh, busa ang mga nagapayag mga kigalan doon yung tingali maong China na nag-sure. Sa Stone Bible Dictionary, Brad Ronnie, kining gitawag og sinim, giyon sa pagkapayag. Okay, atong tanawon mga kaigsunan sa Stone gingon Bible Dictionary sa word nga sinim. Naagapon ang verse nga Isaiah chapter 49 verse 12 gingon kini supposed by some to mean China. Gingon lugar nga sa uban, lugar nga panghunahuna nini ang sinim mao ang China. Pero sa uba naman, kung ipadayon, Gingon din but more probably when gingon din New Mysia. Na ay sitas din nga gihatag ang kining Genesis chapter 10 verse 17. busa aduna pod nga gihunahuna nga basig kato pero di gyud mawala ang China mga kigalan. Unsay tumong namo nini sa pagpayag para mahatagan kamog katinawan nga kung magisgot ang Biblia Far East unya dunay musupak dili malikayan nga makalitok ang Biblia og Far East kay nakita man nato sa Biblia o sa mga Bible Dictionary nga kining sinim nga gisgutan diri nabilong ni siya China. Unya ang China nabilong ang lokasyon niya na usa ka na sa mga naa sa halayong silangan. Unya, kaysa pagbuhat sa Dios og tanang mga nasod, ibutang ta, na gyud tanan, Amerika ana, ang tuyo, papuyon ang tao sa mga nasod o sa mga utlanan
dunay tumong nga gipapuyo sila diha aron sila mangita sa Dios. Pero ang tao og mangita sa Dios, ang Dios po nagbuhat og kasangkapan para ang tao mangita sa Dios. Ay nang priba sumala sa Biblia, Brad Rini, nga ang Dios kung ang mga tao mangita, nagbuhat po siya kasangkapanon para ang tao makatultol og kinsay iyang gikasangkapan or tudluan sila hain ang Dios nga kun ato kanang pangitaon. Hay nang priba. Niyang prueba rebelen din sa Isaias, Kapitulo 55, versikulo 5 nagaingon, Anya karon, ikaw magatawag og usa ka nasod nga wala mo hiilhi, og usa ka nasod nga wala mo makaila, wala makaila kanimo, mudalagan nga naha kanimo, tungod kang Yuba nga imong Dios, og tungod sa balaan sa Israel, kay siya nagahimaya kanimo. Niya na sa Biblia mga kaigalaan, matinaong gingon. Anya karon ikaw magatawag og usa ka nasod nga wala mo hili. Diya day nasod nga sukad wala pa na mailhi ka ng nasura. Unya gingon, usa ka nasod nga wala makaila kanimo. Mudalagan nga na kanimo. Wala ni makaila sa Dios. Mudalagan kini nga na kanimo. Tungod kang Hiuba nga imong Dios og tungod sa balaan sa Israel kay siya nagahimaya nini. Muna sila sa Dios kay Dios may nagplano nga nagtawag ang Dios og kasangkapanon nga mga katawhan. Muanha dinhi kay wa unta ni makaila sa Dios primero, pero si Hiuba ang responsibilidad dinhi. Nana sila sa nasod nga wala pa mailhi. Pero haing nasod ang gisgutan din dito sila tawagon. Basta ko nakasulat sa Salmo, Kapitulo 50, versikulo 1, o ipreparar Brad Ronnie ang English sa King James Version kung yun sa pagkasulti. Ingon ini ang atong mabasa sa Cebuano. Ang makagahom nga Dios si Hiuba, nagsulti og nagtawag sa yuta gikan sa silangan, sa adlaw ngadto sa kasadpan nini. Kung may Dios man nga nagtawag sa mga tao nga kining tawhana o mga tawhana, wala makaila sa Dios, pero tungod kang Hiuba natawag sila na sa nasod nga wala hili. Ang gisgutan sa Biblia nga si Hiuba nagtawag og nagsulti sumala sa 51 sa Salmo nga ang magrawom nga Dios Hiuba nagsulti og nagtawag sa yuta gikan sa silangan sa adlaw. Tuad ito sila kung magtawag siya og mga tao mo dalagan sila ngadto kang Hiuba kay siya responsable niya na nasod nga wala hili, pero nasod nga gitawag og naa sa silangan. Yun sa ni pagkasulti sa King James Version sa English, Brad. Kining giingon nga nasod nga naa sa silangan gingon ka nag rising of the sun. Basahan ko lang sa Psalms chapter 50 verse 1, gingon, The mighty one, God, the Lord speaks and summons the earth from the rising of the sun to where it sits. Sa ato pa kanadang gingon nga silangan sa adlaw nga di nagtawag ang Dios na nang nasura nga nahimutan sa silangan sa adlaw gingon kanag rising of the sun. Busa tuad di ay ang lokasyon sa gitawag og rising of the sun. Dito siya gianang nasura nga wala hili magatawag og mga katawhan. Si Hiuba ang nagtawag niya na. Pero sa Biblia, o sa ba ang kahulugan kung ang Diyos magtawag para unsa sila tawagon, Brad Mario, sumala sa Biblia? Sumala sa Biblia, Reverend, din sila kasulat sa basahon sa buhat, sa iyang kapitulo 16, versikulo 10, gingon din sa pagpahayag. Ug sa pagkita niya sa pananaon, diha-diha nang limpasog kami sa pagikan paingon sa Macedonia. Sa nasabot namo nga gitawag kami sa Dios aron sa pagmantala sa maayong balita ngadto kanila. Busa ko ng Diyos di ay magtawag og mga katawhan. Ang kahulugan sa pagtawag, gamiton niya nga kasangkapan para sa pagwali sa maayong balita. Busa, aron ang tao mangita sa Dios gipapuyo sa nagkalalaing mga nasod kay aron pud sila ang responsibilidad nga doon na sila ay trabaho nga mangita sa Dios. Ang Dios pod aron matultulan nagabuhat pud siyang kasangkapan para magwali sa balita katong iyang gitawag nga mga tao nga nahimong sila ni dalagan diha kang Hiuba kay si Hiuba ang nagtawag sa yuta sa silangan nga gingon rising of the sun. Karon ang atong susihon garon
kung tawagon sila niya ng yutaa sa halayong silangan, sa silangan, nga gitawag silangan sa adlaw, rising of the sun, atong susihon, kung magmantala sila, kanang silangan nga mo, diin sila magmantala niya na, Brad Makarayo, unsang matanga diyon sa ilang pagmantala nga gisugo sila ni Hiuba niya na. Nga atong basahon sa nakasulat sa Isayas, Kapitulo 41, versikulo 1, gingon, paghilom kamo sa tubangan ko, o mga pulo, o ang mga katawhan, pabag-uha sa ilang kusog. Paduula sila, unya, pasultiha sila, managtigom kita sa tingob aron sa paghukom busa. Kung sila mumantala na, naana sila sa kabaguhan, nagbag-o sila og kusog sa ato nabasa sa Biblia. Okay, nakiklaro na to nga gihatag ang pagminsyon sa Dios nga paghilom kamo sa tubangan ko o mga pulo, gidirekta niya. Og ang mga katawhan naa sa mga pulo lugar, pabaguha sila sa ilang kusog, pasultihan din sila. Paduula sila, unya pasultihan sila, managtigom kita sa tingob aron sa paghukom. Na di sila sa nasod nga wala hilhi pa sa tagna sa Biblia, sa silangan din nagtawag siya diyan na nga gitawag sa English og rising of the sun, niya gingon naa sila sa mga pulo nga mo'y musulti sa pagbag-o na sa kusog. Samtang dili pa mabag-o ang kusog, naay kusog nga permero. Kinsa ba ang kusog nga gigamit sa sinugdanan sa dili pa moabot ang pagbag-o sa kusog? Brother, ni sumala sa Biblia. Mo kana si Hiuba nga Dios, Reverend, sumala din ni sa Isayas Kapitulo 12, versikulo 2 ang gingon, anya karon ang Dios mao ang akong kalawasan, ako mosalig og dili mahadlok kay si Hiuba bisan si Hiuba mao ang akong kusog og ang akong alawiton og siya nahimong kalawasan ko. Kung mao, si Isayas mga kigalaan nga mo'y nagsulti niini nga iyang gihatag ang gisulti sa Dios nga nagpamulo nga paghilom kamo sa atubangan ko o mga pulo og ang mga katawhan pabaguha sa ilang kusog, paduula sila, pasultiya sila, managtigom kita sa tingob aron sa paghukom. Sa sinugdan sa dili pa mabag-o ang kusog nga gipaila ni Isayas mao si Hiuba. Gawas kang Isayas nga nagpaila nga ang kusog nga ilang gigamit mo si Hiuba, kinsa pa ang nagsulti ni Brad Romy sumala sa Biblia nga si Hiuba mao ang kusog. Si David kana, Reverend, ato lang pagkabasahon din siya nakasulat sa Isaiah sa iyang kapitulo 18, versikulo 1 hangtod sa 2 nagingon. Ang yuta. Sa Salmo, Sa Salmo. 18:1 og 2 mga malamong tigpaminaw. Aron atong makita nga si David ay usa sa nagsulti gawas kang Isayas. O, nagaingon din og sa mga pagpasalamat, 18:1 og 2. uno. Gihigugma ko ikaw o Hiuba, ikaw ang akong kusog. Si Hiuba mao ang akong bato o akong kuta o ang akong manluluwas. Diyos ko akong bato nga kanimo mudangop ako. Taming ko o ang sungay sa akong kaluwasan ang akong hatas nga turi. Atong iklaro mga mahal nga tigpaminaw, atong mamaayo pagtan-aw ang inyong pagpamati kanamo nga sa question si Isayas nagingon si Hiuba ang kusog. Gawas sa gipangutanan ako kinsa pa nga si Isayas nagingon nga si Hiuba ang kusog, si David. Gingon gihugma ko ikaw, Hiuba, ikaw mao ang akong kusog. Si Hiuba mao ang akong bato, ang akong kuta. Karon kay si Hiuba man mao ang kusog. Sumala sa Biblia, giunsa ning kusog. Dadron sa ilang kapanahonan sa dili pa moabot ang pagbag-o sa kusog. Kaysa tagna sa Biblia ang mudala ra ba kadtong naa sa rising of the sun. Nasod nga wala hiili naa sa mga pulo sa dagat sila nga mo'y musugilon sa pagpabag-o na sa kusog. Ang kusog nga si Hiuba gimantala na nila Reverend sumala sa Deuteronomio Kapitulo 32, versikulo 3 ug 4. Kay gimantala ko ngalan ni Hiuba, pakadako ninyo ang atong Dios, ang bato ang iyang buhat hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Dios sa pagkamatinumanon, pag walay kasalanan siya matarong og matulid. Muning kusog nga ilang giwali, mga kaygalaan. Pero kay magbag-o magkusog, muabot ang panahon nga kanang kusog nga Hiuba,
dili na di ay na mao ang gamiton. Kinsa ang mo implementar niya na? Katong mga tao nga gitawag ra pod ni Jehova, siya ray nagbuta na. Nga gitawag niya sila naa sa nasod nga wala pa na hiili. O gitawag sila diya sa gitawag og rising of the sun. Pero sila mauna ang modala sa pagpaybalo nga naas mga pulo sa dagat nga dili na ang Jehova mo'y gamiton kay bag-o nagkusog. Unsay priba Brad Macarayo nga ang Jehova dili na gyud mao'y gamiton sa pagtudlo kung magbag-o na og kusog. Sa Jeremias 31 bersikulo 31 kama 34 aniya karon mga adlaw mabot na nagaingon si Jehova nga ako magabuhat og sa kabagong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. Ang tugon na gibuhat ni Jehova 34 silili nagyud magtudlo ang tagsatag sa katao sa katao tagsatag sa katao sa sa pag-ingon ilhon mo si Jehova. So diha latag utob kini ang prueba nga si Jehova mismo nagbuot o naghatag sa tugon di na itudlo ang iyang ngalan. Pag di na itudlo ang ngalan mga kigalaan kay si Jehova kusog man, mauna ang katumanan na sa pagbag-o og kusog sa laing pagkasulti, bag-o na nga pagpamatuod. Pero asa sa nasod nga wala pa hiilhi. Nasod nga gitawag sa silangan din ang kahulugan sa pagtawag gamiton kasangkapan para magbalita, bag-o ng balita, bag-ong mantala. Naa sila sa mga pulo sa dagat. Pero ni sa King James Version nga gibasa gingon mag-rising of the sun. Pagkagamiton sa Biblia ang rising of the sun, unsang buti pasabot niya na? Niasosyohan ko lang sa Young's Analytical Concordance to the Bible sa page 384, gingon ka na by Robert Young's, Rising of the Sun, ang gihatag niini nga pagpayag misrak. Kung mao, ang pinulungan nga rising of the sun, gihatag nga kana misrak. Gingon bitaw na to, nga si Abaddon sa pinulungan nga Hebranon. Pero sa Grisyanon, Apollyon. Kung magsulti og English rising of the sun, sa Hebrew gitawag na og Misrak. misrak. Uh-huh. Yun sa ba ang bot pasabot pagkagigamit ang pulong misrak, bradon Sa Smith's Bible Dictionary by William Smith sa page 154, gingon ka na, on the other hand, misrak is used of the far east with a least definite signification. Sa ito pa kining misrak, rising of the sun, misrak, far east ang ipasabot. Busa mga kigalan, di na lisod. Na di saling silingan nga magpamatuod, dili na Jehova. Mabitaw, nga mong gipamatud-an ganina, na include na ang Pilipinas sa pagkahaling silangan o ganong dili mabasa litra por litra nga Pilipinas, doon kay sa sinugdan, daghan ang ngalan sa atong nasod wa patawagang Pilipinas. Unsay priba bradon nga sa dili pagitawag ang atong nasod og Pilipinas, lain-lain nga ngalan niini. Anya, atong basahon Reverend ang pagpahayag nga sa wala patawagang Pilipinas dunay mga pangalan nga gihatag niining atong nasod. Sa usa ka libro nga daguluhan The Philippines, a Unique Nation by Gregorio Obsidi ug ni Sonia Hemsidi sa page 6, giyon kani ang atong nasod sa iyang paghulagway sa daghan nga pagkatawag usa na niini gitawag og Isles of Fear, Isles of Hope, Land of the Morning. Ang Isles of Hope sa ato pa nga pulo sa nasod o paglaom busa ang atong nasod halayong silangan unya mga pulo gayod sa dagat. Isles of Hope, mga pulo sa paglaom. Di ba day mga pulo? Sa Philippine History by Gregorio Ipsaides sa page 5, the Philippines, having 7,107 islands, it is the world's largest archipelago. Kung mao, ang atong nasod ay nga Pilipinas, Isles of Hope, nasod sa paglaom. Tungod kay adunay city mil og 100 city ka mga isla o kini naa sa silangan. Mao nga kami nagwali og Espiritu Santo sa inyo ng pagsunod na pamatudan sa tagna sa Biblia busa kining among katbag puro lang yama-yama. Muna mga mahal na mong tigpaminaw, mong ipanghinaot nga nalamdagan kamo sa kamaturan. Sundan lang ninyo kay dili kamo mahigawad sa kamaturan. Ang kamaturan mao gyud magdala kanato sa kalawasan. Hangtod diha ang among ikalagad kaninyo sa ngalan na lamang sa magtutulo mas na Tomas di inyo Senyor. Ini ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Inyo sa ngalan sa makauban nga ministro o ebanghelista. Kinusab si Brother Hermogenes Macarayo. Kiniusab si Brother Rene Telebrico.
Kinisab si Brother Rumi Rama Camus. O kiniusab si Brother Mario Chavez. Kiniusab ang inyong igsoon evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami may hangtod sa sunod higayon, sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini ang sibiyahan sa RPN, Radio Philippines Network Incorporated, ang maumaong teleradyo kini sa amihanang Mindanao. Sa kanunay ang amo dakong pagpasalamat sa inyong makanunayong pagsunod o